Naglusad og surprise uplan galugad ang mga personahe sa Misamis Oriental Provincial Jail kuyog ang Provincial Police Office sa selda sa mga persons deprived of liberty kun PDL. Nakumpiskas sa mga otoridad gikan sa mga PDL ang ubay-ubay ka mga gamit nga ginadili sa sulod sa selda. Nga gilangkuban sa cellphones, rice cooker, improvised heater, electric stoves, cellphone charger, headset, cigarette packets, gunting, assorted iron stick, kutsara, mga lighter, assorted nga mga hinagiban ug eco bag nga dunay assorted wires. Ang gilusad nga uplan galugad subay sa mando ni Governor Peter Unabia nga saad sa iyang usa ka gatos nga pagserbisyo sa katawhan nga mas pahugtan ang seguridad sa provincial jail hilabi na sa paggamit og cellphone aron malikayan ang operasyon sa ginadiling droga. Gipasalig ni Provincial Warden retired Police Colonel Robert Troy Bahian nga magpadayon ang ilang operasyon aron mahinlo ang pasilidad aron malikayan nga dunay makalusot nga mga kontrabando. Ang inisyatibong kalihukan sa Misamis Oriental Provincial Jail kaayuhan alang sa mga PDL. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.